Itong mga parinti na tuuban? Liliya Pisidas. Sidas dito ba? Kalimut naman din ko anak nila eh. Malimutan na kung ban anin sa kadaghan. Kala, kuan. Laon sa mana. Ay, nanggista ko kayo da. Anong wala ayuda niya? Para ayuda sa bagyo niya. Wala pa may bagyo. Mao gani, pangandam. Pangandam kay manay moabot nga bagyo. Nya ano puros pala Pisidas imo man ang kapilido tanan lagi. Ano sa ako akong parinti? Ayun na lang uban silingan din ha. Hala, inana pa rin nawad. Kumaramag gigawad ba wala pagalin ng bagyo. Nanglista na ka. Wala mo bagyo ka. Kabuot na kanako. Ngano lagi ka palista na magagawa may bagyo? Gadagong pagagalista na ka. Pangandam gani kay basin yung paabot ang bagyo din. Aya panuog ka maglistag nanay bagyo. Grabe kay ka mangandam ba? Nga naman. Murag imong gusto, murag imo ring pamilya ang maluwas ba? Buang ka man siguro. Oo. Wa pa kay baha, nasuot na magang salbabida. Kasi salbabida. Bilbil man na. Bil. Kaya bakit mo yaw-yaw? Chow. Yukon kag yaw-yaw. Alam ko na hulungan ka na ako og luwas. Umahang ginako akong pamilya. Bala unta ka nang maulay media para sa malista pod men ta media o. Ilista bitaw, magdi mo kakaulat. Ilista bitaw mapuno na, napuno na ang kupon ba nimo wala pa medyas tumayo. Unsa way lain bad paper di ay? Yung anong dili malista. Sige di min may apilon. Oo, gakuan pa ginaw ga, dagong pagalina nya kanong lista man ka. Hoy, kakasabot ka ba og unsay kuan? Pangandam ba? Wala pa man ni sure bagyo maguna pa kas pag-asa. Kunya day bagyo. Ay man ka maglista. Murabas na kabalo pa kas pag-asa, wa pay bagyo nang lista na. Hoy, at least ang damdaan. Dapat kung dito gikan ang bagyo, dapat sa among balay imong giun nga lista. Usa lugar ng bagyo. Moambak gikan dito nya sa imong balay ray maigo. Likayan among balay. O magpasalamat pa mangani ka nga malikayan imong balay. Sa kanang klase nga dapat kung kisa iuna may sa bagyo siya una ilista dili kay dili sa inyong balay